Um, Related gihapon sa live-in kuya. Nakoy gala nga halos kada adlaw po na sa musimba. Pero aware sila nga na sila sa kanang state of pagpakasala. Mm. Karon ang ilang gibuhat is dili lang sila mo communion. Ang ilahang pagsimba makadawat gyapon sila grasya or the more silang makasala. Tana na, no? Ang simbahan na to, nagtudlo gyud, no? Kung naata sa mortal sin, giklaro man na diha sa 1415 sa Catechism of the Catholic Church. Tumbalikon mga kaigsunan, aron inyo pong masunda, no? Diha sa Catechism of the Catholic Church, katong atong libro niya na, pwede mo maka abli, no? Sa inyong Catechism of the Catholic Church. Number 14, 15, 14, 15. Klaro diha sa atong simbahan, anyone who desires to receive Christ in the Eucharistic Communion must be in the state of grace. Sa ito pa, kung kita gusto makalawat, kinahanglan na nata sa estado sa Gracia Badarjikyo. Anyone, matod pa din aware of having sinned mortally must not, yung mas ganit, kinahanglan yun, must not receive communion without having received absolution in the sacrament of penance. So kini klaro kayo ni mga kaigsunan sa maong ato ang libro, no, sa Catechism of the Catholic Church number 1415 1415 nga sila aware man Sister Ivy, no, sa nga sila anaa sa sala busa dili sila modawat sa kining gitawag nato og Holy Communion. Kayo sila og gitawag og spiritual communion, Sister Ivy, no, spiritual communion lang, dili sila modawat niya ng pan sa bayhon sa pan nga mao ang Holy Communion, kundi diha lang silang tagsa-tagsa kagalingon. Pero kung maabot ang panahon nga makahuna na sila sa paghapsay sa ilang kinabuhi og kinahanglan mas maayo gyud, no, nga dalion nila nga mahimo sila nga mapanalinginan sa Ginoo, patambag sila og pari. Kay lagi atong balikon, daghan kaayo nga daw murag dili na makasal, Sister Ivy, tungod kay na ay mga requirements nga wala nila mahipno apan pinagi usab sa tabang, no, sa mga organisasyon diha sa simbahan, labi na diha sa atong mga kaparian, makahimo day sila sa pagdawat sa sakramento sa kaminyoon. So man nga ipaduol gyud sila, dili kay ilang iluom ang ilang nahimo na ilang kahimtang karon sa ila ra pong kaugalingon nga di sila mo giingon sa Ginoo, seek ye first the kingdom of God. Sa ito pa mano kwata na and it shall be happen unto you. Unsa man pagtabang nila kung wa sila manuktok, wa sila mapakitabang. So mana nga ang atong simbahan daghang kay lain-laing organisasyon. Usa na niya na kining mga CWL ang ilang gipanghimo ana katong pagpakasal sa mga pagpakasal sa mga way kasal. Nya ug dita mo doon niya na. Ato-ato lang kagalingon, sige lang ta og simba. Nya walay kalawat-kalawat tungod kay nasa tong kagalingon kasing-kasing nga kasar bagi ko. So sige lang na mura ka og naglakaw ba nga ang sword ang kaning hunting ang kaning kuan espada napirmi sa imong atubangan nga pero pwede naka anytime ano, no, tuslokon ato mo na nga ang kinabuhi sa tao kadiyot ra kayo kinahanglan samtang buhi pa napata sa period of probation ato nang hapnigon ang ato ang espirituhanong kinabuhi kay anytime kung wa man tay kalibutan sa kinabuhi nato nga andam ta sa pagdawat sa Ginoo.